katapusan naman ni nga inglatod mi dire padumi sa katapusan sa amuang ikagaw diri sa Guadalupe muwag Karkar. Diri man mi agi siya unsa ning daha diri nga lakturanan kuno. Lakturanan kuno ning garing napita. Unya nagkasag-sag min, saylo mi saka sa misbabaw. Si pungutana. Karon balik mi sagi karon mao na ni. Katulo na mo pungutana. Amo na ni sada tungason. Tungason si kayo. Amo na ni ang padung sa muwag. Bitsu-bitsu na kuno ni siya. Doon na si Ruben. Medyo nasamot ni ka langan aning gahiya kay saylo-saylo man mo ani. Wa na la Ruben. Mauning kalsada paduong dito sa ilang GC. Ini mao ni sa kauban na mo delivery niya. Ultimang tumasuna di nga ri kay dito sumuwag laturanan. Balik din natin rin Rock road pa yun. Doon lagi ko nung pinar eh. Giswaya na mag-agi. Nagbalik pa din natin agi na rin. Ibalik. Ito na tagi sa kuwan. Dahil rock road kayo. Hindi lagi nga. Kuwan lagi. Ingon nga gadali ka kay para maabot na yun. Sana may nun. Ano, rock road. Ikaw na kaya di manlaw kaya ang libaw. Mura manigta sa Surigao. Kangas. Bago na rin imuwa ni Karsada di Malakdan. Bagong stripan ang kilid. Mga idol, monitor yung mga persada diri sa kuan dilakturan wa di ka ila sa usa ning street diri usa ning lugar basta kay lapos nis muwag dilaktud na ani lugar Jess! Istrito lang ni dito pa yun. Istrito na lang yun ni Jess? Istrito lang ni Jess? Diyan, nakita na mo sa GC sa metro. Nakauban na sa namo. Nadiri mo sa GC. May uling. Kasugat na mo GC. Asama mo Jess? Merkado? Merkado. Oh. Sila ko parking. Merkado. Dia, mau ni mong giingon Jess. Straight lagi ni Jess? Deb, badaw nga ta Surigao, Deb. Jess, straight lagi ni? Doon na lang ni, layo pa. Ang naraunahan? Sige. Sige tong. Oo, Jess. Alas, nanalo din sa unahan. Moto. Moto yung gilubong niya, karon tapos. Jess, Deb, badaw nga ta Surigao, Deb. Huwag dakad. Kasugat yun na mo ang among kauban sa delivery sa metro. May kami sanggol mi at metro. Kauban ang Japo diya, kamera ang Japo Ay, magtapo. bye. Ito na, buha pa doon sa merkado. Maroon siya delivery. Awa Shell, ay bye babaw. Pahuway sa aron siya. Naroon sila diri sila Aris Karkar. Yawa ano pados mo. Bukid sa Karkar. Adong na mi Surigao. Isa naman yung kalsadahan eh.
Okay raman nga rin. Pero kanang di ka kainom. Ano naman, raprod lang. Kung kuwan mo eh dili ni diri magian. Raprod na, raprod. Kaya diri sa wala nga kain. Pangpang. Pangpang. Naadi tayo sa babaw ni ay. Oh, Mo dai ni makita sila. mga idol. Perti minyawag yun din napita. Magibay dito babaw. Oo na. Sa babaw na ay balay po sa babaw. Magibay diri. Tungas, Delpen. So man, gawang takagi ni kuan na. Adi atong kuanan, suwayag agi. Agi po sila. Mo ni diri. Lahos na kuno misunan kay sa ubos-ubos na kuno diri mo nang muwag. Ang luka sa nabayag malang Mao ya mong atuan kay tapos sa among igagaw sa iyang pumatay naghapon magilubong sa bado niya wa man mi ka tuan hatod sa iyang lubong mo na nga sabot na lang mi na sa tapos na minuan awan sa kapaligiran. Hala. Abang inahan. na si Ruben. Hanta nag. Di na tumagi diri sunod ay. Labaw pa man ay badong Surigao oy. Masuna na ni. Kuan na ni. Charge experience. Mo ni siya ingon nga charge experience. Wa pa malagi mi kagi diri unsay ulra man kuno agian diri. Muna suwel agi lakton. Murag namis langit ni Agi. Kuting buga na oh. Kaya ang umusan kuno ani mao na ang Murag na atas langit ni Muwag. Agi. muwag karkar. Kaya sa dito kami sa highway layo man kuno sa highway agian. Aw. Kana ni oh anak. Nami dito nagtambay oh. Ito na rin ito na namasil. Na sila nagdag. Init man init suwaw sa Nagdag pagkaon. Ikaw mo. sus habugan na din nato no oh. Ipapanga na diri sa kilid. Asa pa man eh. Kaya ito mag-iispan na din. Wala dili magkuang kay naamay kuan. Kuan man. Dami. Mao na May siguro balay ni. diri sa kuan. Mao na siguro. Amo ni siguro ni. Ubos naman kuno muwag na. Mao na. Amurag mao na. Ha? Murag mao Amo na. na siguro. Bito na to. Sumaw na ni ang muwag. Ado ra tuod oy. Tuod ra gian. Amo mao na ba ni? Pasensya lang mo sa to ang kamera mga idol kay medyo ano man ano ni bawd ka diri bawd agian asa matong eskwelahan ani sa unahan Dili pa mao oy. unahan gamay unahan kasi kan sakyan ng GC parking Tagamuwag sa din SCC. dili dito ra binirepita siguro Bigyan lang kasi na photo. O klating yung mungkong. Nindot yun yung ano. program udah kianan Matay og atong tinai. bukid na kayo may ayun experience din na to kaya tanan na sad ado na lang dai kuno
Aduh, udah to nagian diri bro. Dool na, dool na. Dool na lang ang muwag. Rap problem kayo, muna mga langan sa dagan. Doon nagian. Murag sa Surigao lagi. Murag Surigao ba? Ang ilan mo na. Tagla. Dool na. May goli na to nila tamuan. Ah, dito magi na nga rin. Balik na to. Delikado. Grabe mo ka. Rakob. Puda eh. Ah. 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 Dulog na ah, dulog bisa tani. Bakubak madere bakubak. Yung ani ba kuyawa ani bakulang. Landslide ba no? Yan. Saan naman eh? Mao na ni. Murag umaaw. Mao ni ang baskita. Aw. Uy, hindi mo. Street on rabang kuno. Yeah. Iko din ata mga agi diri oy. Murag ang Di si agis Dora. langit. Asa muwag boss? Muwag. Daos na? Oh, lagi street Ara? on lagi ingon kita diri sa street on. Pero may kaging nga rin. Huwag ka mo. Oh, oh. Asa ang kapitsa ko? Namatyan. Namatyan. Tong nay kuan ba basket Al Cordo, Al Cordo. Straight lang mo, ayaw mo dulog sa ato ha. Oh, straight na. Muna wibol, liko mo, bahala dito. Dito na sunday motor. Oh, sige, sige. Bawala. Salamat, salamat. Pero binasa mata ni Jo. Yan tamo ang gini eh. Sakto kay Mga maka. idol. Saan naman yung kasadahan nito yung dapita? Nagkasaag. Duha day klase. Wag. Ha? Asa Saag-saag naman yan eh. ang muwag ba? Diri lagi may gipagi ni JC kay dool ra timbati as karsada ko doy. Ah! Bawal pa kayo. Sus bukid kayo. Ben pareha rin sorry ka ben pero dili lang. Bukira. Basta kay ni balik na mo di na mi moagi nga rin. Grabe. Pang padres kilid na mo. Inaog na si Ruben kay nagsanga naman sa karsada basig marungtor na sa niyanit. Pagka na salida niya sa rungtor. Sima para ganina saag na sa mi. Saka pa kaduhan di mi na nga nakuan. Paspas. Saag. Gani mao ni kuno ni. Sa ubusan ni ditso lang kuno ni. Pawala. O may gi hatag na mo nga speeds niya ato ba sa atong gipulutan na mong motor nga driver sa motor. Amo na ni. Nga grabe ka pang mo diri sa gilid. Pareha ra man. Grabe. Ya dool ra. Libaon, goy. Hawa na oh. Grabe ka lang libaon. Ya karon nato ipakita ninyo mo na ning kasadaha. Ora. Ora. Mo ni. Loh, sud na babaw. Bye. Manukan. Oh, Manukan. farm. Ano ka? Grabe yo. Uy. Babaw. Sige. Dili. Amo ni kingon nga tugsungon. Direta, Kita palugsong. Saka tababaw.
wala. Magpaikutan mo. Nakita na lagi eh. Kana. Grabe ka pumason. Tukas na po ka. Pastilan. Farm. Farm din ang babaw. Sa manukan. Oo. Sa Sas Arnold, ang among giagian Arnold. bawaan pa na akong inaanan ng kasada. May palipot sa highway. Siguro abot na taron. Mo gani. Kay kusog man atong dagan. Kung kusog matudagan niya. Nakibaw ang inaanan ng sitwasyon. Grabe. Gani narata na amo. Dukol na lang gani ang dagom nato. Hihi. Ay nakasuroy mo dire. Morning dulugon. Sika. Pang ng pilit. Mga gani. Dulugon mo, muwag na ito ni. Surog dito dito. Kasangar sa kasada. Seperti hasta wala dulhog naman ta na. Sa akin sad Permit ta to oh. Duha man ni. dito na ko ni. Na may motor sunod. Pigiris baboy na mo. Dinatas pigirihan. Mao na lang sige dulhog man. Wala ba tayo kapungutan dire? Masik palusot ni sa. Ina pangutan ani. Tana tanin driver tricycle. Padaw na ni muwag boss? Muwag? Mao na ni. Salamat. Salamat mao na ni. Mao na siguro diha. Muwag. Ama ba? Mahal pa siguro. Wa be taga ari dire. Di nakatanaw ko ato sa ilang barangay. Sa unahan. Dili. Mao na ni. Ang muwag sa ilang Arnold. Ilang Arnold balay murag sa nahan na gamay siguro ni. Pagay tagaagig barangay hall. Muwag naman guro ni. Mamo lagi pero paman tagaagi oh. Sula lagi. Nawa man gutom na ko. Nindot og na sa minto pa ni. Ay dali na ta maabot. Okay na nata sa ubos na siguro ni. Lag mao na ning skill. Basin. Nara boss. Mao na ni ang sentro nila. Mao na. Mao ni. Mao na ni ang muwag gym. Pistol. Is Uy. na. Layat sa sama ni. Fluid. Magtanaw sa dili. Wa mo maklaro na ko. Oo, kuan na oh. Kaning kuan han. Mao ni. Yabong. Kuan tubig dai. Dali. May Mao na ni. Ang kuan. Mo nang bahay ni El Cordo. Oo, mao na ni. Naray. Tanaw oh. Si magka. Mao na ni mga idol. Yan na ta sa uwag sa ilang Arnold. Na ako sa unahan. Padung na din ni Saminto oh. Di na tamo ang dili. Bisa betul. Ang kaya. Bos, asa to ilan ni Arnold? Yan, tuwa rito namat yan oh. Salamat.
kaliwat sa luto ninyo. Basin. Kaya pre magnaong Arnold. Wala ka kuwan sa kaliwat diri. Sao na lang. Pasensya lang sa akong kasada mga idol. Kaya kamera na to untol-untol. Mo ni. Adray, babaw. Mo din nila Arnold. Mo ni. Arnold. Ano lagi si Ampil? Yawo. Matik oh. Daan pala. Daan pala yun. Yawo, matik. Daan pala yun ko, daang bata. Grabe. Mga idol, diyan na mi diri. Naabot na mi diri sa Ilagan Arnold. Diya sa Una pa na ako babaw. si Ampil. Diya sa babaw ang ilang balay. Ano gi kunan. Mo ni ang babaw nga among giarian sa tapos. Nandun ko kami nga rin. Sa mga pag-abot na mo. Dito ka mo gagaw sa buwag. Yan, huwag ko namin ito nandun kayo. Medyo upload ka mo ito yan. Gil, na si Daniel. Muna ang kabunok, among giagi. Si Crisanting. No, menjuntuk tengok menjuntuk. Okay. Eso si ato singguan. Maning balay ni Arnold, ni Agaw Arnold. Ugay kwarta mo mauli di kay magsigikan o anong computer. Nakoy. Multicab tos atbang. Si Rose ang katapa diri kaon. Ano yung bangan mo ito? Ako ko ban? May mga aktor. Amlusot na mo. Kita tos ko ra nila. Ay wa kita kita kalibutan na niro. Kita ay tag na ngani.
Kita ya punta. Kita yapon ta. Atong pag dito sa Niwan Rilos. Dito may itong kamatang ko ni Arnold po. Magma dito. Ang suni ba? Ang suni. Sa Sunita pag kuan ano niya to pag bagay ng mga to ni Arnold tapos po dito po mi. Busan ni Rasa to nung uli. Sakto yun. Likod sir. Sakto yun. Usap no? Kan? Doon no? Okay. Duga na ginuan ni Mika. Kuan ba? Tinantanga. Ano diri ba? Pila ka tutuloy nga. Katurang glass dito sa una, ana naman eh. Oh, sliding. Oh, sliding na din. Lindahan ano. Mabaw na siya. Mao gani unta. Pagkakor, balik siya kay yung papa niya ko, kung agad mo sila, kaya siya lakaw. Sa abuta kung. Ito. Dito tapos. Yeah. Oh, kay si Arnold chat man nga. Dito ko tapos. Imo na na. Kuan di Mika sa bado kay ano isip sa sini. Una nga ang i-chat na dyan nga Domingo na lang nol. Mo nang niyari gyud Domingo tapos niya kung si Arnold babaw ng Arnold nga kuan niya. Duwas og kanang Ilan na edad mo ron? ha? Ilan na edad mo ron? 56. Buwan sa ano. Si Arnold Sa sinta. Sinta to kapir papa. Sinta ka kapin? Siguro. Sa sinta no? Sa sila tres. Bata. Tres papa lo. 63. Magkudo na. Mau naman lang. Wala pa ma-retire eh. Ha? O pa masisinta. Dutag mga senior citizen ta Dasmo City eh. Ito to si itong katrabaho sa Central Lumber. Pahangin sa taga-diyot dahil mapay pagkumantog paniud to. Ya sila si Daniel dig si Robs nagpahangin. Guys, relax Ada. sa guys ha. Happy Sunday. Happy Sunday kuno amo ni diri sa Muwag Karkar. Muwag. Muwag. Medyo nausab-usab na diri ang sistema diri sa kuan kay sa una kisam to. Ay, si Jobin hayang. Kuan slide. Si Joby? Mau ba? Nahayang ang akong igagaw. Nautbalan sa bangko. Nadakdak siya sa una. Yang kanang kugong-kugong na tutumusan bukod sa ko ba. Momay na ko ano. Pila na katuig nga wa na mi ka balik diri sa Muwag. May lugar sa mong igagaw, maparinti diri sa Muwag Karkar. Okay, siya may namatay to. Hindi siya dito namatay. Katong kainom na to. Asa to? Si katong bitaw dito sa kuan nga naa sa kuan ang iyang balay to atbang. May katong parinti. Pang ito kaya kaya ngay? Gagir ito sa tumoy bukid. Mo to glarong jud. Ha? Anyel, ato sa to babaw. Sa mo guwang yun? Guwang saging. Mga itag saging inig pa uli. No.
Tingguangan anak sige nga. Anak ni yung pagadaga. Nah, atong ikadua. Malaki. Kaya magbuangan. Kaya kinasa, tingnan naman yung ma'am. Tungas sa diri sa tapok. Tawag interview ba? Nganong tunahayang to? Lag kayo. Kuha nang yung bang Aw na bikil, bihas. lag mo yun. Ha? Ay mo? Lag kayo. Wa signal siguro. Aw kun siguro signal diri.